The life of Magdalene is a testimony to the fact that the love of the Lord is greater than all our evil, all our sins. And indeed, He is above all powers. Even all the powers of hell is under Him. As mentioned by Luke, Mary used to be possessed by 7 demons or 7 devils. But thanks be to God, He has come not to call the righteous but the sinners. He has come to set captives free. Mary Magdalene was set free and became a follower, a believer and a follower of the Lord. And in fact, in the resurrection, she was the first to know, to have seen the signs that the Lord had been risen. But she did not know it. She did not understand. And she could not even grasp it. Kaya bisag isultihan na siya sa angels, nanay angel nga nangutana niya, why are you weeping? Wa gud siya gihapon makarealize as the Lord had warned them that He would be raised from the dead. And even when Jesus appeared to her, she thought he was a gardener, and so she told her, Sir, if you are the one who took him away, please tell me where I will take him back. Upon which Jesus revealed by calling her name, Mary, and she answered, Rabboni. Upon which Mary tried to cling unto Jesus, but then Jesus told her, do not cling unto me, rather go to my brothers and tell them, I am going to my Father and your Father, to my God and to your God. And so she announced the resurrection, that she had seen the risen Lord. Ngadto ni Pedro sa mga apostoles. In other words, ultimately di takatugkad nganong si Maria magipili sa Ginoo mahimong magsasangyaw, unag yung magsasangyaw ngadto sa mga apostoles mismo sa pagabanhaw sa Ginoo. At tingali, pwede sa ta makaingon nga haom rasad nga siya. Ngano man, because Mary Magdalene is a witness of the resurrection by her own experience. God raised her, Jesus raised her from the dead, because she was practically dead, with 7 devils holding onto her, dwelling in her. Patay na gito siya siyang espirituhanong kinabuhi. Pero mauna, niyanhiman ang Ginoo ang pagluwas. Giluwas siya o gihingpit ang iyang kalawasan. Kaya nahimo gud siyang sulugoon sa Ginoo, alagad sa Ginoo, ug niya mahimayaon ang uban sa Ginoo sa iyahang ginarian sa langit. So mga igsoon, ang invitation tingali ani karon is nga motuo kita, mosalig ta, nga way tao, nga basta buhi pa, wa na'y paglaom. Kay dala ba kay tang matintal mingon ta kanang tawhan dalautan na kay daghan na kay dalautan gibuhat, wa na'y paglaom oy. Dali kay ta mo give up. Tinuod dili. Mao na nga kanang imong bana kon makasa, ayaw tong luha, ayaw iyampo nga mamatay pa lang ta mo. Kay kon buhaton na nimo, duha na mong magunitan sa yawa. Amen. Ang maayo na mababuhat was yampo nimo. Ug imong sawa sad mao na gibuhat, ayaw sa tong luha o ayaw pa ni Maslay, mayun dayon ka ako lang hinuon, di ko kamao mangitag ako. Mao man kasagaran reaksyon sa atong kalibutan karon. Kamo na hinuang duhay mo ambak ngadto sa basket o sa ingon nato sa pukot sa yawa. Ang invitation nga diha sa paglaom sumala sa gipakita ang kaluoy kaayo sa Ginoo ngadto na Magdalena. Motuo kita nga bisag unsa ka dautan parang mausa ka tao, do na pag siya ay kaluwasan as long as buhi pa siya. Therefore,
mubulig ta ni anang maong paglaom pinaagi sa pagampo nato alang kaniya. Unya, dili lang kay pagampo, sangyawan yun sila siya nato sa maayong balita. Sama nga si Magdalena, gigamit karon sa Ginoo aron mahimo yung unang magsasangyaw sa maayong balita sa pagkabanhaw.